sugod ta. Tugyang yung tanan sa pag luna na aron magasugod ta sa atong panimbahon. Magawit kita. Blessed assurance. Jesus is mine. All authority, all glory, clear salvation, grace of God, Holy Spirit, washed in His blood, praise my soul, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. All is at rest, my Savior, happy and blessed, watching and praying, looking above, with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. My Savior all the day long. Another song.
in love lifted me. I was sinking deep in sea, far from the peaceful shore. Every day we stand within, thinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water lifted me, now say, oh my, love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me, love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him, ever to Him I cling. In His presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true merits my soul best songs. Faithful, loving service to Him belong. Ye love lifted me when nothing else could help. Love lifted me. Love lifted me. Love lifted me when nothing else could help. Love lifted me. Souls in danger look above. Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea. Below His will obey. He, your Savior, wants to be saved today. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Amen. Another song. Before sa kanta mo, ampo sa ta. Dalay ko na mo nga Dios, balaan, may kugmaon nga amahan. Dako nga among pasalamat tungod kay imong migihatagan o kahigayunan nga makasimba nga gawas nun. Labaw sa tanan, sa kaluwasan nga imong gihatag nga mao hinungdan nga nung niami. We pray ka mag-bless matagusa nga niya karon o sa nagtanaw online. Ka mag-bless Ginoo sa mga Kristohano nagatigom sa laing-laing dapit bisan pa sa ilang panimalay karon gumikan sa mga restrictions. We pray o God nga ikaw mag-bless sa panimbahon nga dili gini makawang masayang kundi ang imong pulong mo tuhop gyud sa among kasing-kasing. Ang Holy Spirit magapakistorya kanamo ug magatabang kanamo sa pag-apply sa among mga sa mga butang among matun-an karon. We pray nga pasayloon nimo kami sa among mga sala nga nahimo nga mahimo ming takos as we come into the throne of your grace, because you are a holy God and we will not accept sinners. Busa kami nagahangyo, nagapangamuyo nga imong ming pasayloon, hugasan, limpyuhan, pinaagi sa hamiling dugo ni Ginoong Hesus. Ning tanan mo ginatugyan giampo sa ngalan ni Kristo Hesus. Amen. Og atong dungagan pag-awit. Before ta mati sa mensahe ni kabuntagon,
in times like this. Ang saita nga kining panahon na kating lisura gyud. We need a savior, we need a Bible. Savior in times like these, you need an anchor, be very sure, be very sure, your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like these, you need the Bible. In times like these, oh, be not idle, be very sure, be very sure. Anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He is the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure, be very sure. Your anchor holds the solid rock. Like this, Savior, in times like these, you need an anchor, I'm very sure, I'm very sure. My anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus, yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. I'm very sure, I'm very sure, I
Kaya tumabli na itong mga Bible sa Colossians. Dito. So, ang atong tema karon sa ano yung kabuntagon, padayon sa pagampo. Colossians chapter 4 verse 2. Colossians chapter 4 verse 2. Tundungan ng pagbasa. Ready, read. Continue in prayer. And watch in the same with thanksgiving. Kabuta. Salamat Ginoo sa imong tulong nga among nabasa karon. We often neglect prayer, but we don't realize that this is the most important thing to each of us, O God. Dili gyud namo makaya ang mga pagsulay, mga kabugaton, mga problema, kung dili mi magampo. Unas tanan, ikaw Ginoo, malipay kung kami magampo tungod kay kami mahimong dependent kanimo, eventually mahimong close kanimo, God. Busa tabangi kami karon nga masabtan namo kini nga mensahe, ma-aplikar namo sa abang matag usa ka kinabuhi. Tabangi matag usag, O God, to be focused sa mensahe nga among pagapaminawon karon o gihikling ang mga distractions o bang mga hunahuna Ginoo nga makabalda sa among panimbahon. Among ginatugyan kanimo kining tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So, nagingon na atong gibasa sa Colossians 4:2 nga continue in prayer. Sa uban nga translation, devote yourselves to prayer. Kanang sa Griego pa nga magpadayon. No, kana ang idea nga nagpasabot kini nga magpadayon. Nga dili kita maluyahon, dili kita ma-discourage, kundi atong hatagan og panahon ang pagampo. No, ilabi na karon nga panahon. Karon nga panahon, mas musamot unta ang atong kadasig, ang atong realization sa pagkakinahanglan ni ining pagampo nga butang. Pagka desperate nato sa atong kagalingon lamang kung wala ang Ginoo. Mas gikinahanglan gyud nato pagayo ang Ginoo nining panahon na karon. No, usahay na mga challenges nga atong matagbuan karon. Tungod kay usahay badlungon kita sa pag gather sa pagampo. Anyway, dili man kinahanglan nga mag-gather kita, magampo, pero ako pasabot lang, makaampo kita sa atong tagsatag sa kapanimalay. Pero gisugo usab sa atong Ginoo ang pagampo sa hiniusa nga paagi. Sa pag-gather, di ba sa Hebrews 10:25, nga dili nato isalikwa ang panagkatigom. Kung atong basahon na Acts chapter 2, sa ilang panagkatigom, ang ilang gibuhat, prayer. Nagampo sila. Naminaw sa pulong sa Ginoo sama niini. Nag-fellowship sa Lord's Supper.
Nga talagsara na to ginabuhat. Pero ang di mawala nga butang sa ilang pag-gather, mao gyud ang pag-ampo. Ilabi na nining malisod nga panahon. Kung paundangon tas pag-ampo mga igsoon, mag-ampo gyapon ta. Oh, para ni Daniel bagi paundang siya og 30 ka adlaw sa pag-ampo. Ingon siya nga anong paundangon mo kog 30 ka adlaw? One day without prayer will make Daniel miserable. O na nga dili siya makaundang sa pag-ampo, bahalag dakpon siya og tuod man. Gidakop siya, gitambok siya sa langob sa leon. Apan unsay nahitabo? Ang Ginoo mi luwas ni Daniel og wala mi paak ang leon niya. O katong mga tao noon nga mitambog niya sa langob sa leon, mao gipuli sa hari didto. Pagkabalo sa hari nga wala paaka sa Daniel sa leon, gipuli to mga tao na sinang Daniel sa iyang pagkamainang puon. Ingon ang Bible, wa pa katugpa sa yuta, hurot na. Ato makita nga kung panahon kay mga malisod, kung dunay panahon, kung dunay butang nga dili na to undangon kining pag-ampo. Okay na undangan nila ng bulang. Ambot undang baka. O manghatag og ayuda, magtapok ka ni gyapon. Kita magtapok ta. Pero paimangno ni Mayor, social distancing lang. Nang reklamo tong ubang mga pastor. Reklamo silang Mayor nga ano kunong gibawalan tag simba diri sa libertad. Yung kung nga reklamo mo dito, ako ni undang simba. Ito silang Mayor, ipaundang mig simba. Yung si Mayor, ipaundang simba mo pero social distancing. Oh, face mask. Una ibili ni Mayor. So, palayon ta. Kung ibawal magaling palayon ta. Pero di po ta mapasagad ha. Kaya di po ta pareha ng uban nga di po mutog virus, no? Takdan pa lang noon ta. Uray ato. No, mutuon na kita. No? So, mo dapat nga main activity sa church. Siguro, nindot man ang magkanta. Pero pwede walaon ng kanta, dili pwede walaon ng pag-ampo. Basta kayo na ay pag-ampo, ang church will be a living church. Kaya sumala sa gingon ni Ginoong Hesus. Kung basahon sa Matthew 21 verse 13, and said unto them, it is written, my house shall be called a house of prayer. A house of prayer. My house shall be called a house of prayer. So kini nga statement na Ginoong Hesus, mao ni ang atong gibasihan kung unsa ang priority sa kada church, sa kada tigom. Mao gid ang atong signature sa church. Nga mao ni ang house of prayer. Every time nga magtigom kita diri, doon naging pag-ampo ato pagabuhaton. Thursday atong i-dedicate ka na nga panahon para sa prayer. Mas taas ang prayer kaysa pulong sa Ginoo. Pero kaya mataas ang pagpaminas pulong sa Ginoo, pero taas-taas gyud. Hatag yung taas nga time sa Thursday. Siguro atong buhaton pagka Sunday, muhatag hapon taas-taas nga time. Atong na-realize nga importante da ikayo pag-ampo. Gumikan sa pamulong sa atong Ginoo nga kini pagkatawgon dapat nga balay sa pag-ampo. Hinumdum mo sa gibuhat ni Ginoong Hesus templo nga wa siya nalipay. Iyang nakit-an ang templo nga nahimo ng business center.
O grabe ang corruption sa temple. Tungod kay ang mga tao nga buot mo halad sa temple. Dili sila makahalad tungod kay pag-inspection sa mga pari kaniadto. Moingon na mapangari kini inyong halad, di ini madawat. Kanay diferensya. Luoy taon kayo mga ordinary nga tao. Pangitaan yung bikil. O kini mong balhibo na ay, bati ni. Pangitaag bikil ang ilang mga halad. Unsa man dayang madawat nga halad, maingon dito mga saserdote. Nga nami baligya diha nga way tatsa. Pero medyo mahal. Pero dawat na permi. Grabe ang korupsyon. Wali pa yung Ginoo. Doon na po yung mga money changers dito nga ang ilang mga offering dili dawaton. O kini yung kwarta din mo dawat. Inahanglan ni pailisan og kwarta nga madawat. Pero medyo mahal lagi. Tiaw mo na. Mapugos sila palit sa kwartas temple nga mahal. Mga money changers nga tuwa dito. Apan pag-abot ni Ginoong Hesus, gi balintuwad, gi pangwaska, gi pangbuhian ni Ginoong Hesus mga kahayupan. Iwa siya nalipay sa templo nga nahimong business center. Imbis nga mag-ampo ang mga tao tuwa dito, busy guys sa negosyo. Nga maoy uskabuta nga di nato gusto nga mahitabo sa church. Ang mahimong busy sa material nga butang, pero nalimot ta sa espirituhanon nga activity nga pinaka-importante nga activity. Pagampo, niya na. Wala tay panahon na. Mga huna-huna sa uban. Iman ta kakaon ana. Iman ka nga istorya. Gampo ka ako narbaho, asay makakaon nato. Grabe nga istorya no. Pero sa tinuod lang, kung kuhaan ka sa Ginoo kusog, di ka trabaho magigda na ka sa permi. Sa ako mo pagtrabaho. So, mo ni ang priority sa church. Mo ni ang unang rason nga nung mag-ampo kita nga, so why hunong, magpadayon kita atong nganong atong tagaag panahon kining pagampo tungod kay kini priority sa church. Sumala ni Ginoong Hesus. Bisan daghang mga challenges mga igsoon, ato gyapon ni priority ang pagampo. Say matintal ta sa mga nabuhi kay kanilaging lisod atong panahon. Pero atong suklan kana mga tentasyon na. Priority sa church. Kaduha nga butang anong kinahanglan kita magpadayon sa pagampo tungod kay si Ginoong Hesus mismo nihatag example niini. Nahimo siyang modelo kanato. Nanguna siya sa pagampo. Kung botong naon, Ginoo na siya. Dili nang ta siya magampo kay Ginoo man siya pero nahimo siyang model. Ingon nga anak sa Dios. Bugtong anak sa Dios, dunay siya amahan, Dios nga amahan. Nagampo siya ngadto sa amahan. Aron makita nato nga kita usab magampo ngadto sa atong Dios. O sa iyang kinabuhi ato gyud mabasa diya sa Bible nga iya gyud hatagan og panahon ang pagampo. Nga kada di gyud mawala ang prayer life niya sa iyang practical nga kinabuhi. No, kung atong basahon ang Luke chapter 5 verse 16. Nga diya sa Luke chapter 5 verse 16, apan siya mipahilit ngadto sa mga awaaw og nagampo. Nabasa niyo? Muadto siya usahay sa awaaw nga lugar aron magampo. So kini nga lifestyle mga igsoon dapat awato ni. Kay usahay busy kay ta usahay samok nga atong palibot. Kinahanglan ta mo adto sa lugar nga wala disturbo.
Sa atong panahon karon kung atong ni translate natay private room para sa pagampo. Room nga atong gidedicate nga walay disturbo para magampo kita. Kay kapoy na magampo ta nga tawgon ta eh. No, madisturbo din. Magani kay gaampo ta, dili ra kay ta high blood, no? Kay masumbagan ta nato kay pero gaampo mo dai ko. I-apply nato ang pulo sa Ginoo. Pero makakuan gyapon ka, ma-intimidate gyapon ka no kay gaampo gud ka. Ayahay ganit ta karon kay daghan kay kataguan ni oh. Pero hadlok lang pa ka taghalas. Nga na biya ng si Ginoong Hesus. Adto gi sa bukid para magampo. O kung ato nang awaton pag ganindot unta kayo sa atong kinabuhi. Kada adlaw mohatag kita pipila ka panahon mag hilom nga panahon, quiet time. Wala disturbo, magbasag Bible. Wala disturbo, magampo. Kay deserving ang Ginoo ani. King of Kings. Lord of Lords ang atong kaistorya. Kita gani kung ang kaistorya nato ang presidente, digay ta mo padisturbo ba kay maulaw ta. Mga opisyal, mayor, congressman, bisa ng kapitan. Tungod kay maulaw ta kay respetado nga atong kaistorya, unsa na ba kahang Ginoo? So mao gina. Taliwala sa kabisi sa atong Ginoo, busy daghang magpatambal niya, daghang magpatudlo niya. Napa sa ilaing ginatiman, gawas niya na, pero iyag yung hatagan og panahon. Mangita siya lugar nga way disturbo. Usab karon, no? Si Ginoong Hesus padahan gyapon nga nagaampo kanato dito sa langit. Ang iyang gibuhat dito sa langit, nagapray gyapon siya sa iyang mga katawhan. Atong basahon sa Hebrews chapter 7 verse 25. Abusa sa tanang panahon siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios pinaagi kaniya. Sanglit buhi man siya sa kanunay. Aron sa pagpangamuyo alang kanila. Tanawa, ang ato diyang kaluwasan sigurado di gyud ni mapalyar, di ni mapakyas. Tungod kay gipasaligan ni Ginoong Hesus. Nga nagapangamuyo siya alang sa tanan nga nagsalig kaniya. Alang kanila. Kanila nga nagsalig kaniya. Tumaw na ang gibuhat ni Ginoong Hesus sa langit. Nangamuyo siya sa tanang mga nagsalig niya nga dili maimpierno. Nasayod ta nga gitubag ni sa Dios. Di kita maimpierno, sigurado ni. Pag pagbuot ni sa amahan, nga walay tao nga maimpierno. Kung ang Dios, kung si Jesus magampo, tubagon siya sa amahan kung pagbuot sa amahan. Katong pagampo ni Jesus sa Garden of Gethsemane, nga kung mahimo, dili lang unta ko mamatay sa cross. Ano nga matutubaga sa amahan? Kaya dili pagbuot niya. Kaya ang pagbuot sa amahan nga siya mamatay sa cross aron kita maluwas. Mingon siya, si Jesus, di man natubagon. Kato nga pagampo tungod kay ang pagbuot sa amahan, mamatay gyud siya sa cross. Di ba ingon si Jesus ato, dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mo'y matuman. So yung na dapat ang atong pagampo, no? Nga dili kita magbuot sa Ginoo. Kaya ang Ginoo maoy mas nasayod sa labing maayo alang kanato. Kini nga itong unahon na, limitado lang. Nakita nato ang karon. Wala na to nakita ang ugma. Muna nga sa atong pagpangayo,
Abi na to nga insakto na ta, pero madaot tayo nga itong ugma, babagan sa Ginoo. Pero kung pagbuot sa Dios, ihatag niya pareha ni pag-ampo ni Jesus alang kanato. Nga luwason ta, kay disalig ta kaniya sa iyang gibuhat sa cross. Pagluwas kanato, luwason ta niya. Di ba katong pag-ingon ni Jesus sa upper room, ingon siya, Peter, nag-pray ko nimo. Nag-pray ko nimo. Ikaw, Peter, pag salaon ni Satanas. Pasabot na tintalon siya ni Satanas ba, nga ma-discourage siya. O nahitabo gyud si Peter, gitintal ni Satanas, katubit ang gipangutana siya nga, ikaw, kauban mo ka ani. Ingon si Pedro, dili wako kailana. Gilimod niya si Jesus. O nahadlok siya nga patir uban ni Jesus. O tanawa si Peter. Na-overcome sa kahadlok. Pero ang pulong na Ginoong Jesus, Peter, nag-ampo ko nimo. So ang Ginoo nag-ampo sa matag usa kanato. Sa diyan kita ginatintal, sa diyan kita na-discourage na. Naluya na ta atong timanan nga si Ginoong Jesus din nag-ampo kanato. Yung anong palayon na nato ni pagampo tungod kay siya nanguna. Nahimong model nato ni ini. No, di lang kay si lang Pedro silang Juan. Ang atong Ginoo nasayod sa future. Nasayod siya kita kanato karon nga nituo kaniya o giapil ta niya sa iyang pagampo. He prayed for the future believers. So mo nang atong nabantayan mga igsuon sa panahon nga discouraged ta. Kaya madasig ta tungod kay si Ginoong Hesus nag-ampo alang kanato. Ay katulong nga rason. Nganong atong padayon pag-ampo. Nganong muhatag-tag panahon sa pag-ampo tungod kay ang unang mga Kristohanon nahimo usab kanato nga example. Wala sila nagsalig nga ang atong Ginoo kugihan magampo kita okay na relax na ta. Kundili sila mismo miawat, misuon sa Ginoo. Unang mga Kristohanon na nagmainiton diha sa pagampo. Grabe sila ka disiplinado kung magisgot manggaling og pagampo. Tungod kay ingon sila every day. Kung atong basahon ng Acts, kada adlaw gid sila mag-prayer meeting. Kita murag kapuyan man tanong, kapuyan na gayta og kada Domingo or Huwebes. Pero sila walay po as mga igsoon. Kada adlaw sila. Grabe sila kadisiplinado. O kada adlaw siguro, musurinder na siguro ang itong lawas. Kapuyan siguro ta. So, ang atong nakita sa early believers mga igsoon, disiplinado. Ang unang mga Kristohanon, mapinadayunon sa pag-ampo. Ang unang mga Kristohanon, malahutayon diya sa pag-ampo tungod kay wala sila nag-ampo. Kay free ang ilang time. No, busy sila. Gawas pa niya na gina-persecute sila, ginagukod sila sa ilang gobyerno. Tungod kay gidili sa ilaha ang pag-pray ni Jesus, ang pagtuo ni Jesus. Muna mga igsoon, nagmadaugon ang unang mga Kristohanon bisan sa kapait sa ilang naagian. Pero paspas ang tubo sa mga Kristohanon. Paspas ang ilang pag-evangelize, paspas ang ilang buluhaton. Tungod kay mainiton sila sa pagampo. O mao na atong desire unta karon panahon na. Samtang nagsingabot ang pagbalik ni Ginoong Hesus, dapat mo paspas kita diha sa pagampo.
Dapat magmainiton kita sa pagampo nga dili kita makapalagan sa Ginoo nga wa nay pagtuo in taon. Nga relax na kaayo. Nga backslide na gani hinaut nga dili unta na mahitabo. Ora ba na istorya sa atong Ginoo kung ako mabalik makakaplag baka ako pagtuo sa kalibutan. Atong awaton ang atong mga unang mga Kristohanon. Na naisulat sa libro sa mga buhat. So ikaw pat nga rason. Nganong ang magtotoo, ang anong magpadayon kita sa pagampo tungod kay kita nga mga magtotoo gilain sa Dios alang sa pagampo. Mao ay purpose sa Ginoo nganong giluwas kita. Aron kita mag-pray, aron kita mo set aside sa pag-pray. Sa 1 Peter chapter 2 verse 5 atong basahon, og ang inyong kaugalingon usab ingon nga mga buhi nga bato ipahimo ninyong espirituhanon nga balay nga mahimong balaan nga pagka saserdote. So kanang saserdote, another word na sa pari. Nga kita di ay nga mga Kristohanon, mga pari usab, alang sa paghalad og espirituhanong mga halad nga pagakahimutan sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Pagakahimutan sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. So ato makita diri mga igsoon sa 1 Peter 2:5 nga kita giluwas ta sa Ginoo. Kaniadto patay ta sa sala, pan giluwas ta sa Ginoo. Pinaagi sa iyang grasya. O tungod diyan na nahimo kita mga buhi nga mga bato. Kaya ang mga balay kaniadto made of stones. Ayan mga bato nga buhi, mga lagit. Ilan ang ipile hangtod nga mahimong nindot nga balay made of stones. Mga buhi nga bato nga mahimong espirituhanon nga balay. So muna kita mga igsoon. Nahimo kitang espirituhanon nga balay. Yung sa pagyo ginaingon. Tungod niya na nahimo kitang saserdote. Priest. Ang trabaho sa priest mag-ampo alang sa mga katauhan. Ato ba nang gibuhat? Nag-ampo ba ka sa matag adlaw? Nag-ampo ba ka? Dunay nang utana unsa man po iampo, yung perting daghan na ang iampo. Di lang ang imong kaugalingon, ang imong isigataw, ang atong officials, ang atong mga missionaries, perting daghan na. Ug tungod aning prayer life, kita mahimong close sa Ginoo kay sige kag pakigistorya sa Ginoo. Dayon sahay wala kay kaistorya sa Ginoo pero gusto lang ka mo spend og panahon sa Ginoo. That's relationship. We are created to have a relationship with God. Di ba kay numdum ka nga magampo ka nga wa kay kaistorya? Wala kay ikabungat ba? Pero kabalo ka nga nag-spend kag time sa prayer. Kabalo ka nga nag-enjoy po ka. Mao na giapa sa Ginoo relationship, time uban sa Dios.
Kay mo na purpose nga nung giluwas kita sa Ginoo, gilain kita para sa pagampo. Ug ato nang buhaton ng atong part. So dunay upat ka mga butang atong i-review. Nganong padayon na to tungod kay mo ni priority sa church. This house will be called a house of prayer. Si Jesus nahimong example nato, nanguna nato nini. Ang iyang prayer life usa ka example nga atong pagasundon. Nga every day muhatag siya og panahon bisag unsa niya ka busy sa pagampo. Dahil ang unang mga Kristohanon diya sa Book of Acts, kanunay sila nagpray, magpray. Sa diyan si Peter gidakop sa mga Hudyo. Grabe ang ilang pagampo. Doon ay panahon nga nakuratan sila nga si Peter naa sa balay nga diin ilang giabutan sa ilang pag-prayer meeting. Nganong naaman ka diri? Wa sila nakatuo ba nga si Peter gibuhian sa Ginoo, gidungog sa Ginoo ang ilang pagampo. Siguro ko nga kamo na po experience niya na naka-experience sa mga extraordinary nga buhat sa Dios tungod sa resulta sa pagampo. Many instances na na-experience po na ninyo. Huwag na ako po. Noong panahon nga, mayroon kang wala na ni pag-asa, wala ni paglaom. Pero ang Ginoo, itubag sa akong pagkapagampo. Noong na ako, mga balatian, mananglitan. Kasi klase mga balatian mo, agin ako. Ko wala ni pag-asa. Pero mag-pray ko sa Ginoo, tubagon man sa Ginoo. Iayo man sa Ginoo. Say mo atak nga akong asma ba din. Gusto di ginhawa pero pray ko sa Ginoo. Ayoko nung po sa Ginoo. Mutubag mo po ng Ginoo. So ito makita ang ganahan gid ang Ginoo nga kita magampo. Pero pangutana, how we should pray? So, unsa nga paagi? Ang ato pagampo, unsa nga paagi? No, how we should pray. With confidence. Masaligon. Masaligon. Dili dahi ta magyama-yama nga di mo tuo. Mulawan ta si Ginoo ana. Nagampo ra mo ko pero wa mo ko nituo. No, pareha tong example nato kang Peter ba nga. Nanuktok si Peter. Nagampo sila nga si Peter. Ambot sa ilang giampo basta nagampo sila para kang Peter nga napriso. Siguro nagampo sila nga naot nga makagawas Peter, no? Oo, sa baka ilang pagampo. Pero sa diyang nanuktok si Peter sa purtahan, wala nila tuuhi. But na si Peter nas prisuhan, di na ito naberihan. Pero pag istorya si Peter, nakadungog sila, si Peter magina ilang aberihan. Doon yung mga panahon ngayon na ita mahimutang skeptika o mahimutang kalabitaw wala ta nagtuo sa atong giampo. Nahimutang dili masaligon sa atong pagampo nga ato basta lang nga nakalitok tas pagampo. Pero wa ta nagtuo nga tubagon sa Ginoo. No, dapat ang attitude nato kinahanglan uban ang masaligon nga kinaiya. Confidenta sa atong Ginoo.
Usahay, tungod manggod sa kuano kanang atong gi-pray usahay dili kabubuton sa Ginoo mo nang dili ta masaligon. Munang daghan kang giampo nga kabalo ko di nito bagon sa Ginoo kay kabalo man kang dili kabubuton sa Ginoo. Supak ang Ginoo, supak ang pulong sa Ginoo ay na nagiampo. Kaya di ginatubagon sa Ginoo. Okay. Ang kaali, ang Ginoo, di man mo tubag sa pagampo. Alang-alang yung mong giampo, di man kabuton sa Ginoo. Mabitaw na ang gitudlo sa Ginoo sa prayer. Our Father, which art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come. Your will be done. Your will be done. Atog yung timanan nga ang pagampo. Ang kabubuton sa Dios mo ay matuman, dili ang ato. Unang wala kay confidence nga, di gyud mo tubag ang Ginoo. Ang alan siga pagampo sa dili pagbuot sa Ginoo. Lord, I pray for your will be done. Confident ta nga mahitabo gyud na ang kabubuton sa Ginoo. Bisa dili na mo ihatag Ginoo kining akong gipangayo pero confidento ko. Sa tinawhanon nga paagi, moingon ta nga sa tanan akong giampo, gamay ra man gitubag sa Ginoo. Tinawhanon nga pagka-istorya ba, ganito na ko yung nadunggan nga pastor ngayong nana, no? Pero nagtuog yapon siya sa Ginoo. Pero ang yung statement nga, tuog yapon ko sa Ginoo. Total, sa akong pagampo, ama po'y gitubag, ang uban wala. Sa tawhanon na nga pagka-istorya. Pero sa Diyos nun nga perspective, tanan natong giampo, according to His will, gitubag niya. Ang siguro lang pasabot nga wala lang niya gihatag, pero wala nagpasabot nga wala niya gitubag. Mingon siya ayaw. Ginoo, tagaay ko ani. Ingon ang Ginoo ayaw. Gitubag ka sa Ginoo. Kisa may gaingon wa gitubag, gitubag. Ayaw, then mangluod ka. Mangluod, malipay ka. Kay gitubag ka sa Ginoo, kay og ipasagdaan ka sa Ginoo ato, maguba man imong kinabuhi. Imagine ako no, ang imong kinabuhi maguba. Malipay ka, dili. Tumalipay ta sa tubag sa Ginoo bisan og no ang tubag sa Ginoo. With confidence. Tadi ako nag-quote pa kong Rosalie. No, unsa kay answer ning Rosalie? No baka o yes. Ako nang giandam akong kasing-kasing daan. Ang Ginoo kung unsa iyahang tubag. Kung giampo nga imong pagbuot yun na. Giandam na ako daan. Mo nang confident ko nga ang Ginoo mo tubag. Kumayog no, ang kabuton sa Ginoo na. Pero yes, kabuton sa Ginoo. Mo nang masaligon kita. Kung kamo mga young people magampo mo nga sa unang pamanhonon, ang kabubuton sa Ginoo. Kung moingon ang Ginoo ayaw, ay napamugo sa Ginoo kay adunay giandam ang Ginoo nga best alang kanimo. O kanang best gyud na. Kung ang Ginoo mo ingon, dili kay mantiniran ka sa Ginoo. Saligon ta sa pagampo. Ako gani dagang ko giampo sa Ginoo pero no ang tubag sa Ginoo. Kung ano ka, pero sa dilang ang Ginoo mas nasayod man alang kanako. Kay basing ihatagan ko na sa Ginoo, di na ko malipayon. Ta kay balo. Kung magproblema na hinuon ta. Okay, sa Hebrews 4:15 atong basahon, kay ang atong labawng saserdote dili siya usa ka dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunua usa siya. Tanang paagi ginatintal ingon kanato. Hinuon wala makasala. Verse 16. Sa ingon ni ana uban sa pagsalig manuol kita sa trono sa grasya aron makadawat kita kaluoy og makakaplag kita grasya nga makatabang kanato sa panahon sa panginahanglan. So take note, trono sa iyang grasya. Wa ba mo malipay nga ang trono nga atong duulan sa pagampo, trono sa grasya?
nga supposedly kanang trono sa Ginoo, trono sa iyang majesty, dili basta-basta maduulan. Trono sa iyang pagkabalaan ug pagkahalangdon. Pero ginganlan diri niya trono sa iyang grasya ngano man. Bisan kita makasasala, makaduol sa Ginoo gihapon, kay grasya man ang Ginoo. Ato ning itik nga kahigayunan mga igsuon. Makaduol ta sa trono sa iyang grasya. Mao na nga uban sa pagsalig ang ingon sa Ginoo, uban sa pagsalig manuol kita. Kay ang atong pagduol sa balaan nga Dios pinaagi man kang Kristo. Dahil si Kristo nga atong gisaligan nasabtan niya ang atong gibati kay siya mismo nakaagi niini. Dili siya basta-basta lang mingon nga nisabot man ko nimo pero wa diay ito. Say unana tanong. Mingon ta nisabot man ko nimo pero wa diay ito. Pero kung ang Ginoo moingon nisabot ko nimo nasabtan nako ang imong gibati, tinuod gyud nga nasabtan gyud sa Ginoo ang atong gibati. Tungod kay siya ingon pa diya sa verse 14, ginatintal siya sa tanang paagi. May mga tentasyon. Grabe ka intense ang tentasyon. Grabe ka kusog ang tentasyon. Ingon siya, di gyud basta-basta diya ang tentasyon. Munang nisabot siya sa atong kahimtang. Huwag mo po na hinungdan nga tubago niya ang ato mga pagampo. Huwag mo na nga manuol kita uban sa pagsalig, kaya ang atong Ginoo maminaw nato. No, magampo tag pagkaon. Ginoo, gutom kayo way pagkaon, Ginoo maminaw kay iyago nang nasinati. Uhaw kayo o pait kayo niya akong kahimtang Ginoo na akos balatian. Ang Ginoo maminaw kay nakaagi pud siya ana. Ingon diri aron makadawat kitag kaluoy o makakaplag kitag grasya nga makatabang kanato sa panahon sa panginahanglanon. So sa to nga butang, unang butang masaligon kita. So di na to ibutang nga ampo-ampo lang ta. Basin ang Ginoo mutubag, basin. No, mutubag yun ang Ginoo. Kanang mingon siya ayaw tubag na niya, dili na ingon dili tubag. Tubag na niya. Kaya di makaayo. Mingon siya huwat. Di man po naging ng pulong sa Ginoo nga ayaw. Di man supak sa Ginoo ito gipangayo, basin huwat ang iyahang tubag. Basta kayo mo tubag, masaligon kita. So, masaligon, pasabotan ni dili ning self-confident nga tao nga mabugiro na kayo ba? Di na pasabotan na. Ang atong gisaligan, ang Ginoo. Bisan tuod nga kabalutan nga watay salig sa atong kaugalingon. Pero salamat sa Ginoo kay ang atong Ginoo kasaligan. Masaligan nga Dios. Mingon tanga. Kini akong gipangamuyo. Wag gyud ko'y pag-asa ani nga sa akong kaugalingon nga ako ning maangkunan. Pero sa diyang musalig ko sa Ginoo, mabatunan gyud ako ni. So, masaligon. Ang sumala sa 1 John, chapter 5, verse 14, nga sa atong pagbangamuyo, kung pagbuot lang sa Dios, masaligon gyud ta nga mutubag ang Ginoo. So ato na ning na-mention ganina nga kinahanglan pagbuot sa Dios. Ang pagbuot sa Dios sumala sa iyang kabubuton. Siya magpatilingho gayud kanato. So maminaw gyud siya kanato. Sa verse 15, kung ugaling nasayod man kita nga siya, magpatilingho gayud kanato. Bisan unsay atong pangayoon nan kita nasayod nga ato nang nabatunan ang pagapangayoon ta kaniya. Tanawa ang giingon ni John.
Kung nasayod ta nga ang atong gi-pray ihatag sa Ginoo, isipa nga nabatunan na nimo ang imong gipangamuyo kaniya. Usahay lang, di lang ta kay balos pagampo ba? Muna kinahanglan tag Holy Spirit aron tudluan ta unsay dapat nato i-pray. Example, mag-pray ka og bisag unsa nga material things. Kaya nagtuo ka nga kining material things makahatag nimo kalipay. So dapat ay ang supposedly i-pray nimo, Lord, tagay kog kalipay. Tagay kog kalipay. Ano man gitubag sa Ginoo kung pagampo. Yung Ginoo gitubag tanawa karon, malipayon ka. Malipayon ka. Lord, kwarta ba akong pasabot kwarta? No. Sayop na yung una-una. Daghang kwartahan diya. Gubot kayong kinabuhi. No, perting gubuta. O wa na nakitaan sa simbahan kay tuwa na. Nag-shopping. O no, nanari, linggo. Nak ayaw na ang imong gipangayo kalipay o karon gitagaan ti kalipay. No? Kami gani dugay mi nagampo ba nga tagaan ta sa Ginoo sakyanan dahil kung una-una pod unsa may purpose na nga kog sakyanan aron malipay ko. Ingon na Ginoo, tuwa lang una-una ba, gitubag na ko sa Ginoo, gitagaan ako kalipay. Oh, kay naliman ka o atong tricycle dia binuangan, wala gyapon ko naunsa, malipayon gyapon ko naman, guba naman daan. No, pero kung 4x4 butangan og sulatan og equal 16, di ba? Masuko ta, mawala tong kalipay. Ngano man ni mag-wild na ta diha. Ingko Ginoo gitubag na nimo, malipayon naman dai ko karon. No? Bitaw usa lang kay example, no? Ano day, di day ko malipayon man ko. So gitubag sa Ginoo kong pagampo, malipayon. Siguro nak imong giampo kalipay siguro, no? Una mga igsoon, ay pag-una nga material things makalipay. No, ang Ginoo makalipay. So magampo ta sa Ginoo, tagaan tagalipay kay lipayon ka sa Ginoo with or without material things. Masaligon kita ang Ginoo mapatalingho ka nato. No, ato nang giisip nga nabatunan na nato. Liman kaniya na. Nabatunan na nato ang atong gipangayo sa Ginoo. Bisag wala pa ka ng butanga pero ang epekto nga imong una-una nga kung naa ka ng butanga, lipayon, nimo. Sorry atong istorya nga duha ka tawo nag-istorya ba? Magaunsa makadiri. Lingkod-lingkod man kadiri. Ngano di ay? Dapat maningkamot ka. Unsa may akong buhaton? Maningkamot ka nga mamuhi kag manok. Dayon, kay manok, padaghanon nimo. Pagkahuman, mga ita kag laing negosyo. Panagatan ba ka, palit kag sakayan. Magunahuna ka sa pagilaing negosyo. Anang kay poultry, anang po kay bikiri. Dayon, pagkahuman anak, daghan ako kwarta, unsaon man ako. Maglipay-lipay na dahin ka, magsuroy-suroy ka sa ubang nasod, gawas nasod na, maglingaw-lingaw, payahay. Ang tubag niya, pre. Mauna na akong gibuhat karon pre, galipay-lipay na ako karon. Ha? Tanawa pre, lipay-lipay kay pahayahay na ko rin. Labaw po. Pero dili na excuse sa pagkatapulan, ha? Wala naging una ginawang tinapulan na punta. Ang ato lang punto diri. Nga, kung sa atong gi-pray sa Ginoo, kung insakto lang yun, ma-pinpoint lang yun nato ang atong gikinahanglan yun, sure yun nga ihatag yun na sa Ginoo. Kaluwasan gani do. Tadi ang nagampo ta sa Ginoo, luwas ako. Tungod ani nga verse mga igsuon, kaingon ta nga luwas na ta. Ano man nga wala pa man ta namatay, buhi pa man ta.
Uy, ingon ang Ginoo. Wa pa ta namatay pero isipa nga nabatunan na ninyo ang inyong gipangamuyo. Unsa may atong gipangamuyo, Lord? Kung mamatay ko, dad ako sa langit. Oh, ang tubag sa Ginoo kining verse nagingon. Kita nasayod nga ato nang nabatunan ang pagapangayoon ta kaniya. Muna yung mga gisuon sa di ta masabdan. Anong hinambog kuno ta nga ingon ta nga luwas na ta nga buhi pamanta. Ang pulong sa Ginoo gaingon nabatunan na nato ang atong gipangamuyo. Na natay kinabuhing dayon, langit ta padulong, luwas na ta. Ikaduha nga butang sa pangutana kung unsaon ang paagis pagampo, pagsugid sa kasalanan. So, pagsugid sa kasalanan. Confession. Asa na to isugid? Isugid na to largo sa Dios. Pastor, di ba mo sugid ta sa pari? Ingon ang Bible, ang tanan gadawat ni Jesus, ingon nga manluluwas, nahimo ng pari, tubangan sa Dios. Makaduol nakadiretso ngadto kang Ginoong Hesukristo. Kung ikaw musugid sa imong kasalanan ngadto kaniya. Sa verse Psalms chapter 66 verse 18, kung akong kasing-kasing nagapalandong ako sa kadautan, ang Ginoo dili magpatalinghog kanako. Dili maminaw ang Ginoo sa atong pagampo. Bisag kung saan na to pagampo, kung naay nakinabuhi ta diya sa kasalanan. Ang pasabotin na nagkinabuhi ka sa kasalanan. Wala man naging unang Ginoo nga di na kita kasala. Mauwi daw nang mag-confess ta. Pero ang purpose sa atong confession repentance nga wa ta nalipay ni ana ni agree ta sa Ginoo nga di na maayo angay nato ng biyaan. Og di nato na buhaton nga butang ang kanang confession nga excuse na ta sa pagpakasala. Anyway, we can do the confession every day. Kung pisal ta, okay na dayon. Di na mao mga igsoon. Ang intention sa Ginoo nga dunay confession kay aron magbasol ta og di na nato na utrohon. Ang puta, kung pareha itong istorya nga, padre, kumpisal ko kay kanang nakakawat ko og manok. Uy, wala, pagampo diya ako sa kaamahan na mo. Padre, ako lang, tuluon kaamahan na mo. Nga naman, doon na pa'y, kuan, 2 ka manok, kasuroy-suroy. Liman ka niya na. Wala intensyon nga maghinulsol. Sa una na tabas na itong pagampo, nindot pa man magpakasala. Sige lang, kumpisal ako sa Ginoo. Muna'y nauna-unaan sa mga tao. It's okay to sin anyway, we can confess. No, sayop na. ang pasabot diri nga di ka magkinabuhi di sa sala. Kung unsay lifestyle nga sala, biyaan nimo. Lifestyle nimong kawat, biyaan. Lifestyle nimong sexual immorality, biyaan. O lifestyle nimong pamakak, biyaan. Hindi lang ka magkinabuhi. Anak mo na pasabot sa Psalm 66 verse 18. Nung sama ni David na kinabuhi siya sa immorality, iyang i-confess sa Ginoo, naginulsol siya. Kay, yung pa niya, di siya tubagon sa iyang mga pagampo. Verse 19, apan sa pagka matuod ang Dios magapatalinghog. Gidungog niya ang tingog sa akong pagampo. Gidungog niya ang tingog sa akong pagampo. Ipasaylo si David sa Ginoo. Ang Ginoo mo pasaylo, humanta mo confess.
Wala na biya utro hapon ni David to yung gibuhat ni Bathsheba. Murag last naman siguro to, no? Last na to niyang pagpangabit niya kang Bathsheba. Mao ni prayer ni David sa confession niya sa iyang pagpangabit. Ayun, naginulsol siya, Ginoo, ako nang biyana. Huwag tudluan ako ang mga katauhan, Ginoo, sa imong pamaagi. Gidungog sa Ginoo ang iyang pagampo. So, ang intention sa iyang confession is to repent. Yung paginulsol o pagbiya sa iyang kasalanan. Dili na sa pag-utro. Una-una, lami ang pag-utro, no. Huwag ka intention nga mo biya na lang pag-confess diya. So pagsugid sa kasalanan, importante nga elementos pag-ampo. Masaligon ta, masugid ta sa atong mga kasalanan. Kaysa pagpabili na to sa kasalanan, babag yung kay na sa atong pag-ampo. Wala nanawag ka sa telepono si Ginoo pero tingala ka nga di ka kadayal sa Ginoo. Kung sa internet pa ni, waka internet connection. Ano naman? Ang sala, mo na babag sa communication nato sa Ginoo. Hindi niya paminawon. So, mga painubsanon, nga mo-confess sa atong kasalanan, ang Ginoo maminaw na dayon mo tubag sa atong pag-ampo. Kaya nasayod kita, kung ang atong kasing-kasing usa na sa Dios, parihan na sa Dios, so bago na dayon atong pag-ampo. Diba ka ng confession, it means you are one with God, nga dautan ang sala. You agree with God, nga insakto gid ang Ginoo, insakto ang pulong sa Ginoo sayop ning akong gibuhat. Ining Psalms 139 verse 23 mo na example sa confession. Ingon si David, susiha ako, O Dios, og hibaluoy ang akong kasing-kasing, sulay ako, og hibaluoy ang akong nahuna. So you're willing to be searched by God. Nga kay kahadlukan, O Lord, aniya ginawa ko'y kahadlukan. Susiha ang tanang area sa akong kinabuhi, Ginoo. Mo na confession. Wa ka gitago-taguan ba si Ginoo? Wa ka nagpa-pretend nga you are okay. Pero dili dia ito. Unang gusto sa Ginoo nga mag-confess ta kay mawala na ato mga tinaguan diha. Atay mga gitago-taguan nga mga dili maayong butang. Ang mga unahuna, apil pa diri mga unahuna nato. Then sa verse 24, og tanawa. Tanawa. Ni. Kung kanako aduna bay dalan sa pagkadautan. Tanawa. Aduna bay dautan nga sinuwitik nga pamaagi nga dili maayo. Lord, ako ning titugyan kanimo. Usay mo dango pataan ng pamaagi nga di maayo. Kalibutanon nga pamaagi ba? Dili iya si Ginoo. Nga pamaagi sama nilang Abraham nga may ito sa Egypt nga basin di tatabangan ni Parao basin kini si Sarah kaibgan ni Paraon rin ako patyon niya. Mamakak na lang ko, moingon na lang ko nga igsuon mi ni Sarah. Mga pamahagi nga tawanon. Di pa ka nga Ginoo di na mo tubag sa akong pagampo di na mo tuman sa iyahang saad nga tagaan kog anak. Si Hagar na lang nga akong anakan. So tagaan kog anak pinaagi ni Sarah. Si Hagar na lang akong anakan mo ni tabo ni Abraham. O basin natay ngun na lang nga pamaagi nga tinawhanon. Mga apply kag trabaho pero di ka dawaton. O mangita na kag pamaagi nga di maayo, mamiki ka og birth certificate it's okay anyway. Birth certificate ra na importante makatrabaho ko. Pamaagi nga di maayo. Daghang mga tao nga gahimo niya ingon ana. Confession.
Dahil ng purpose confession nga doon na kay desire nga manduan ka sa Dios sa iyahang dalan, ang iyahang akong dalan, everlasting dalan nga way katapusan. So manduan ka sa Dios sa dalan niya. Ano ay purpose sa Ginoo. Padayon sa pagampo, how masaligon with confidence. Kaduha, pagsugid sa kasalanan. Ikatulo, maayong relasyon sa uban. Maayong relasyon sa uban. Maayong relasyon sa uban. Nung anong appeal manis pagampo? Ingon mo ko ng Bible sa Matthew 5:23, busa kung ikaw magdala sa imo ngalad ngadto sa halaran og diha, mahinumdom ka nga ang imo diayng igsuon may gikasuk-an man batok kanimo. Unsa may buhaton dayon? Verse 24, nan biyai ang imong halad diha sa atubangan sa halaran og umadto ka. O pakig-uli una sa imong igsuon. Ug unya bumalik ka og ihalad mo ang imong halad. O importante kay dahil kining relasyon sa isig katao. Horizontal relationship, isig katao nga relasyon sa pagampo kay dili tubagon sa Dios. Haliman kag pabiyaan. No di ni basta-basta kay kung sa Israel ka, madto ka sa Jerusalem, layo kayo ang biyahe. Agabot dai didto. Kay numdum ka, na ato'y silingan, suko kay na ako, mubalik ko, layo kayong biyahe. Kinahanglan gyud sila mubalik tungod kay importante kayo ang mayo nga relationship sa katao dias pagampo. Nga ikaw, barumbado ka, daghan kay nasuko nimo nya pray, ampo-ampo ka, di gihapon tubagon sa Ginoo. You need to get right with other people. Kung wala na ko nila pasaylo, dili na imong problema. Basta kay imo, ngay kag pasaylo. Nalangod, saylo ako, imong giduol ba? Suko kay sa imo ha. Ngay kag pasaylo, naginulsol ka. Imo nang giistorya. Okay na. Iyahan na tong problema, magpasayloon ba kaniyag dili? Ingon diri, bumalik ka og ihalad mo ang imong halad. Dayon ka mo adto rin sa temple magpray sa Ginoo. So mausab gyapon nga prinsipyo karong panahon na. Gani ingon si Peter gani no nga kumagampo ang bana kuno dahil niyang asawa suko kay niya di gyapon tubagon sa Ginoo. So you must have the right relationship with your husband or wife. So, kung magpray ka sa Ginoo, dili tubagon sa Ginoo. Our interpersonal relationship have direct impact on our prayer life. So, importante ang pagampo, no? Kay, nagdepende yun sa relationship nato sa usag-usapod. Ang atong relationship sa Ginoo. Dili pwede vertical relationship lang, dito lang sa taas, uban sa Ginoo. Kasi katawa po, before praying, we need to be reconciled first with people who have something against us. So, nabay mga tao karon nga imong nauna-unaan nga naikasuko nimo, duula. Aron ang imong pagampo, dili babagan sa Ginoo. Ikaw pat nga pamaagi sa pagampo, ingon diri walay hunong. Sa 1 Thessalonians 5:17, pagampo kamo sa walay hunong. Walay hunong. Meaning ani consistent gyud. Meaning ani aduna tay disiplinado nga kinabuhi mahitungod sa pagampo. Adunay time nga kapoy kaayo ibangon, kapoy kaayo iampo. Pero imog yung gisuklan ng kakapoy kaya nag-ampo ka. O naglakaw ka bisan asa, nag-ampo ka sa Ginoo na kay gibuhat. O na-pressure ka kay diha dayon pabuhaton ka sa desisyon, nag-pray ka sa Ginoo. Kung ato di ining gi-apply mga igsuon, di gyud ka ma-involve sa sayop nga mga desisyon. Kay walay hunong god samtang
kamulo ka, gi-pressure ka. Sige na, sabi mong desisyon ka ron. Sige na. Oh. Labi na, nag-involve na kwarta, pahatagon ni kag kwarta. Kanang example, na budol-budol ka ba? Nahatag ni mong kwarta ka naman. Wa, kagaampo daan sa Ginoo. Isiging-siging ka. Pero magampo ka, Ginoo, tabangay, tagay, kung alam man ni Ginoo, painumdum na yung Ginoo ni mo, nga ayaw. Ay, di maayo na, ilad na. No, di pa daghan nga ilad dito, no, sa kuhan, Forex. Agi, siging-siging sila, dali na, kay talag sa orning, daghan kayo nag-invest, bago lang tong kapa ni Buto, hindi rin na po sa kapatagan Forex, ni-invest sila, ang ubang, ipamaligya yung mga motors, kinakabayo, siguro, kabaw, ihatag, Primero, gitagaan pa sila og tubo 30%. Gibali nila, pag bali nila, wa na dayan sila tagai. Luoy kayo mga igsoon. So, usahay mga desisyon na to nga sayop. Sayop man to akong desisyon tungod kay wala to gi-apply ni nga principle pagampo sa way hunong. Bisag kamulo ka diyang trabaho, makaampo dahi gyapon ka, Ginoo. Tabangi ko ani Ginoo. Na ako'y kinahanglan buhaton nga desisyon karon na gyud Ginoo, tabangi ko. Oh, ang ato lang naibawan na human na, hayop na atong desisyon eh. Kabalo tawa mo day ko gaampo sa Ginoo. Oh, mao na. Kaya na to gi-apply pag-ampo sa walay hunong. We should always be in a prayerful attitude. No, bahalag wa ta sa atong ampuanan na lugar nga paborito nato, walay disturbo. Kalima, with compassion, uban ang kaluoy. Ephesians chapter 6 verse 8, kamo nasayod nga ang tanang kaayuhan nga pagabuhaton ni bisan kinsa mausab ang balos nga iyang pagadawaton gikan sa Ginoo. Walay sapayan kung siya ulipon o dili. Alawa kung unsa atong gibuhat nga maayo nga butang sa isig katawo, balusan di ita sa Ginoo. Mao nang uban ang kaluoy with compassion. So kanang motibo nato sa pagampo kaluoy gyud. Matinabangon nga kinaiya. Kanang na-realize nato nga ang ubang mga tao do na po'y problema. Mao nang kaluoyan nato sila atong tabangan. And the best thing nga atong matabang pagampo. O kana dili na excuse nga di na po kamuhatag bisag najud kay kwarta. Ingon na lang ka nga magampo ko nimo sis, Brad. Indot kay nang pagampo, best gyud ang regalo nya na kay kwarta. Practical na po na no. Say buhaton na tong excuse. Dili na excuse pero tinuod po ni. The best gift nga imong mahatag pagampo. Ikaluy-an mo siya. Naa siya problema. Matag usa ka nato na ay problema. Bisag unsa ka malipayon ang panagway sa mga tao, nagpa-pretend lang na pero naa nay problema. Ang tao nga wala problema, dako kay problema. Ito. Ang tao nga naguna-una siya wa sa problema, actually dako kay sa problema. Pero mga igsoon, tanan gyud tanay problema diri sa kalibutan. Mao nang mag-inampuay ta sa usag-usa. Aming nga tawa na kinahanglan pagampo siya oy, tanawa lang naong ano. No. Kamot na ko mga igsoon, pastor, kinahanglan gyud sa inyong pagampo. Kaya kung di inyo ko yampo, gamay na lang kulang nako, patay nako. Pero magampo mo, salamat sa Ginoo, nakapadayon ko. Pagwali sa pulong sa Ginoo. We should pray for others with sympathy. Na ba kay prayer request? Na ba kay notebook ng listahan sa prayer request? Dapat na Di kay listahan lang sa utang. May ipanglista niyo sa inyong mga notebook di Ako kay gisulat man ako sa index card ang akong prayer request. Ang index card man akong sekreto kay dali ra ilisan ba?
Palit kog daghang index card ug dito na kog ipang sulat ang mga alampuanan. We should pray for others with sympathy. Uban ang kaluoy. Kay mga igsuon, kung kita maginampuay sa usag-usa, pagkanindot kaayo, katong espirituhanon nga kinabuhi. Nindot kayo. Gitabangan ko sa Ginoo, gitabangan ko sa Ginoo. Kitang tanan, gitabangan sa Ginoo. Church leaders, kanang mga pastor, mga igsoon, ato nang yampo, ha? Ampo taon ninyo, mga pastor. Dili basta-basta ang pastor. Dagan pa kag-struggle, dagan pa gunaw-naon niya, nga, kaya magunaw na siya, mubiya, kay isud man na yung trabaho, lahi na lang iyang trabahoon. Kako lang, amot lang, no? Kadaghan kina, pero may na mo sulod sa huna-huna. Ang mubiya na lang ko sa pagkapastor, kay kapoy man na yung nga trabaho, dayon. Basta daghang negatiba. Pero ako na pong pakigbatukan ka ng huna-huna, kay every time na, higit maayo, no? Ang mahitabo sa akong kinabuhi. Kung ako nang entertain nga huna, badlungon ko sa Ginoo. Ayan po ninyo. Pastor Isoy sa Iligan, Pastor Dodong Bordado, Pastor Renren, ayan po na ito mga igsoon. Kaya Jojo, authorities, mayor, mga kapitan, mayor, governor, president, kung natay mga reklamo nila, dili ta magwilga ng dalan. Mag-pray. Mag-pray ta. Total, mas normal man lang na sila yung mga kapakyasan. Gawas lang siguro nga. Parehaso na lang yun ni Marcos nga. Klaro na kayong abuse, no? Nga, imbis 6 terms ra ang president, buhatong 20. Klaro naman kayo na, no? Ato reason tong EDSA revolution. Pero, man, no? Normal man ang lapses. Pray na to mga igsoon. Mga corruption diha, matarong. Ilang tao pamidya-midya. Kay, kapoy na kayo na. Suportahan sa pag-ampo nga tabangan sa Ginoo kay dako kayo nga problema ang ilang giagian karon. O mga unbelievers nga mga minahal nato sa kinabuhi pagkadaghan. Naglunang sa kasalanan. Dili interesado mo dool sa Ginoo tungod kay gibutaan sa yawa atong i-pray. Nang makuha na ang pagkabuta sa yawa aron makita nilang pagkakinahanglan diay sa manluluwas. Daghang mga tao niya doon sa impyerno pagaluoy kayo ngano gibutaan sa yawa. Wa misalig di Ginoong Hesus isip manluluwas because they think they are okay. Pero na impyerno di ay. Even ang atong enemies. Yung ang Bible sa Matthew chapter 5 verse 44, apan magaingon ako kaninyo higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga naglutos kaninyo, magalutos kaninyo. O kaaway, di na ako na iampo. No, iampo gihapon. Ay, ang saan pag-ampo, nga matay, ayaw. Iampo nga maluwas. No? Luoy biya po kay taon, bisag kaaway, mga impyerno, luoy biya po. Unang iampo nga maluwas. So, kung maluwas na, uban na mo sa langit. Iman mo mag-away sa langit, kay luwas na gud mong duwa. Kayo mo itambog sa impyerno o mag-away-away mo dito. Ikaw unom, panag-usa. So, mo na itong gibuhat karon. Magtigo magin mo diha. Tinekdanay na mo sa COVID, mga isong importante po na yung pag-usa. Nakaampo mo ta sa balay. Pero we need to be together. Ay hiniusa sa pagampo. Dalagi
talagsaon nga butang nga mahitabo. Pareha ni Jehoshaphat sa 2 Chronicles chapter 20 verse 3. Dako kay lang problema. Kung si Jehoshaphat nahadlok, napahamutang sa iyang kaugalingon sa pagpangita kang Jehova, o iyang gimantala ang usa ka pagpuasa sa tibuok yuta. Verse 4. Ug Huda nagtigom sa tingob sa ilang kaugalingon sa pagpangita og pakitabang kang Jehova bisan gikan sa tanang syudad sa Huda. Sila mingabot sa pagpangita kang Jehova. O tibuok nasod giaghat ni Jehoshaphat sa pagpuasa aron pagampo. Kinsa ilang kontra ganiyan ni? Assyria no? Si sa katong king kani sa Assyria, bugal-bugalan sila. Inyo Ginoo di na makatabang ninyo. Pero dawat ni Jehoshaphat ang challenge tigom niya ang mga katauhan sa tibok nasod og nagampo. Panaghiusa. O ang resulta ato, gitubag sa Ginoo ang ilang pagampo. So ginahitabo ato nga nakaplagan nila ang mga kaaway nga nangamatay. Daghang patay. Tungod kay grabe ang resulta sa hiniusa nga pagampo. Sa atong pagdigom as a church, do naminaw tas mensahe, pinakataas nga part sa panimbahon. Apan ang pinaka-importante, mao pod ang pagampo. Pray for one another according to the will of God. So di lang kay apart na ni sa ato ang activity, kundili kining prayer dapat mo ni atong kinabuhi mga igsoon. Mo ni atong kinabuhi. Di ta mabuhi kung wala ni. Mag-gather ta, pray. Pag ganindo ta na, no? Umato sa tag-sa kapanimalay, pray. Ang early church, grabe ang kadasig pagampo. Every day sila, prayer meeting yun. Karon bisag talagsarata, ato nang buhaton gyapon ang maong kadasig. Bisag kada Sunday or Thursday, buhaton nato mga igsoon. Panaghiusa sa pagampo. E kung usahan tas pagsangpit sa Ginoo ng atong mga lampuanan, ang Ginoo maminaw. Pumutubag sa atong pagampo. Ingon ang Ginoo nga seryoso gyud ta sa atong gipangamuyo. Seryoso ta naman. Nagkahiusa ta. Tanan ta misangpit. Kung masaligon, pagsugid sa kasalanan, maayong relasyon sa uban, walay punong, uban ng kaluoy, panaghiusa. So, padayon ta mga igsoon sa pagampo, atong disiplinaon ng atong kaugalingon. Ingon sa Timothy, uning paagi nga mahimutang godly nga mga tao. Kaya natay disiplina. Pinagi ni mga igsoon, mahimutang hamtong sa kinabuhing espirituhanon. Ano man, doon natay disiplina. Itagaan na itong panahon ng pag-ampo sa matag adlaw. Diri sa church as a body of Christ, nag-gather taron sa pag-ampo. Di lang sa atong kawalingon, kundi alang usab sa uban. Sa maong paagi mga igsoon, itubo ta spiritually. Gusto sa Dios nga motubo kita sa espirituhanong kinabuhi. Kumusta ang imong prayer life karon igsoon? Kumusta? Umata ka bas buntag mo diretso sa imong trabahoon ug malimong ta dayon ug mo balik sa higdaanan ug kapoy na ug di na makahigayon sa pagampo, ingon na ba ang imong prayer life? Or di ba ka pagmata nimo sa kabuntagon, muhatag yun kag panahon, di yun ka mubiya sa kwarto, katri baka kung di ka kaistorya sa Ginoo.
hindi ka ampo sa Ginoo daan. Sa pagkatulog, di jud ka matulog. Kadi sir magampo. Di jud ka matulog kung di ka kaampo. Magampo jud ka daan. Musta? Ihatagan ba nimo panahon ng Ginoo? Hatagig po panahon ng Ginoo. Okay, basin og ikaw na mangita sa Ginoo, dayon di mo hatag Ginoo nimo panahon, saon lang ka nimo no? Busa hatagig panahon ng Ginoo karon. Ato ning i-apply mga igsuon. I-apply nato ni. Na maghatag tag pipila ka panahon karon sa pagampo, pangamuyo. Doon na tayong mga daghang alampuanan sa Ginoo. Diya sa inyong gilingkuran, at my time, ako lang ipakita diri ang mga alampuanan nato. Muna itong ginaampuan sa matag miracle, matag Huwebes nga prayer meeting. Una ato sa isugid ang atong mga kasalanan basin dunay mga kasalanan sa atong kasing-kasing. Atong gitipigan o nagkinabuhi ta sa kasalanan nga wa nato gi-surrender sa Ginoo.